Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan na po ng usa nga bag-uhay nga gi-upload sa France Rhythm Bali nga ang kanta ni si sa banda nga Asin Bali. O mga grabe kadugay na kay ng Asin pero nindot magyud paminaw ni ilang mga kanta. Ang ilang pagkakaveran karon mao ang sa ni Usok Bali. Kining Usok Bali daghay nag-cover na bali ani sunod ang mostly po na kuan ani reggae. Ang ila pod reggae pod pero tanaw na to kung unsa pod ang ilang pag ariglo o pag ilang version bali sa ani nga kanta pod kay nindot magini kayo kay kuan ba snappy ang dating gali. Snappy ang dating tanaw na to kung unsaon nila pag kung maayo ba ang ilang performance o maayo ba ang atong pagdungog sa ilang version bali. Okay? Sige. Sa mabag-o diha nga nakakita sa atong video karon o sa atong channel, kung ikaw natinga ka nganong atong putol-putulon, kita kay reaction video man, kinahanglan nato putol-putulon kay para maghatag tag opinion o insight o mag-react sa ana nga part bali para di gawas pod nga kuan di ta copyright pod kay mao man ay palisiya pod nga kan ato ging hatagan og lain nga balyo ang video sa uban nga atong pagareakan. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Mura lagi jamming lagi sila no. Okay. Wow, pusok kayo. Ay sa bago pa yung pagsugod pa lang nindot na kailang ilang pagtugtog sa iyang mga instrument, nindot na paminawon, naikalahian sa kuan bali sa keyboard bali nga tingog bali. So then atong makita karon nakatawa ko dayo no sa pagkita nako karon. Nawara ko na yun sa gigamit ani ni kuan, gamit ni Francis. Oo, unsa na gigamit? Di ba kung sa kuan ana kung sa original ana murag naggamit na siya og bungo ba na bungo nga percussion bali. Oo. Tatanawan ni unsa gigamit nila. Oo. Murag sa tudis tudis nga lata pagibutang nga silupin. Di ba grabe no? Padayon sa taha. Okay. Isip mo'y unti-unti nawawalat, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unti nagalaho. Balik karon sa pagkanta karon ang nagkanta karon bali kang Chin bali. Si Chin ang kuan basta ang ani mga kantaha bahin ka sa Asin bagay gina ka sa iya kay ang tungod sa iyang tingog nga ubos nga nay pagaw-pagaw baya ang Chin ba nga tingog bagay gina sa iya. Dingon ana pod ang tingog sa kuan. Pagkatagning gamay kumutaas na. Di ba? Ko lang sa'yo, okay. Nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y harapin pa, kaya't magsanang damdamin. Linding Pagkat Francis. ito'y tayo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Isa
bali karon sa ilang pag-ariglo bali, bali wala man gid toy kuan, walay blending bali sa original bali nga nagkanta sa asin si Lolita Carbon gid mismo ang nagkuan gyud ang nagkanta gid bali ana, walay blending susama ni karon nga sa chorus bali nga si Francis ni blending bali, di ba? Nindot kay paminawon. O so maka kuan pug ko kay grabe ka. Uyaw uyaw nga uyaw kay mga mohimo sila mga kuan ba, nay mga pamaagi ba para mopareha lang ang tingog sa kuan gali. So bahin pud sa kuan gihimo nila reggae o reggae ang ilang pagkatugtog karon. Kaya ang sa original di man kay reggae nga murag dili ingon ani nga pagkabit bali ba, di ba? Hinangain na ng hangin ang masamang panaginip, kaya bigyan mo ng tuwang ang puso mo nalulungkot. Okay. Gitar solo. Wapo kayo. Kaya't huwag sana damdamin, pagkat ito'y Ay sa pag human sa adlib ni Chin bali, ang nikanta sa chorus mo si kuan, si Char. O si Char para para kuan ba madili makahanda bali si Chin bali sa kuan kay dili lang gid ni kang Char lang ang pisa, sila gid ay tulod ay ani. Oo. ayun lamang Oh, di ba? mula sa akin. Si Char og si Francis may nag-ilang tingog madungog na to karon. Huwag mong Oh, sayangin si China si China ang ni kanta. ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Sa grabe gid nga pag-areglo gid no. Ilaging gi kuan gid nga unsay maayo nga sound bali nga ilang mapagawas bali. O makaana ko kay grabe kanindot kay pagkuan kay si Char mo gipakanta pag human sa adlib ni Chin bali. O para pon makapaghanda bali si Chin bali sa sunod nga iyang nga part bali. O motong si Char ang gipakanta. So bahin sa kuan ba? Nagsigir gid kog tan-aw kang kuan Francis. Grabe kalisod kay nga kuan oy. Nagbis pa sunod mo dukdok pa ng kung sa original pa na kung tinuod pa na nga bungo bali o bungo bali o percussion o part na siya sa percussion gihapon kanang bungo o mao ni siya gamiton sa mga reggae nga kuan pero atong ikaw ano tanaw na to grabe unsa man nga lata man so butang silupin bugutan og kuan ibugutan og kanang guma di ba? Grabe kay nga paparaan kay nga Francis gyud. Hinangain na ng hangin Oh, ang masamang panaginip, kaya bigyan mo ng buwang ang puso ulo nakatingog ginoon. nalulungkot. Isip mo'y unti-unti nawawala, nalilito. Taas bali si Char. At mo'y parang usok, Normal lang si Chin. unti-unti naglalaho. Okay. Okay Thank kayo. you so much for watching. Grabe. Believe ni ko nila. O subscribe mo sa yung channel, God bless Franz Rhythm. everyone. Please don't forget to subscribe, Franz Rhythm channel. Subscribe mo.
Okay, ato na pong nadungog ng usa ka grabe ka jamming gid o enjoy kay nga pagkatugtog nila. Kay huna-huna ara gud na ato lang madungog sa kuan kay kini nga genre gyud kay reggae man. Nindot kay kayo, nindot kay makasayaw-sayaw ta ba? O di ba? O sunod akong nakuanan ganiha sa pagtan-aw nako sige kog tutok sa kuan. O sugod ta diri kang Francis bali. Sa akong pagsugod pa lang sa ilang pagtugtog. Ako din na tanaw nga grabe nga gigamit ni kuan maparaan gid kay si Francis kay ngano maparaan si Francis. Una-una ara gud na ang gigamit nga percussion bali dapat sa mga kanta nga reggae ang gamiton nga percussion mao ang bongo bali. Oh, bongo. Pero unsa gigamit ni Francis? Ang gigamit ni Francis mao ang lata. Ambot unsa to nga lata, murag lata sa tulis kana putsalad na siguro. Putsalad siguro sila so yang nakitan to nga, di ba? Oh, kuhaan niya og kuan takob, gibutangan og gikabiran na bali og imbis ang skin bali ang ibutang. Unsa gibutang? Silupin, bugkotan day guma. Grabe nga paraan gid kayo, grabe nga skill ba. Unay mga maparaan gihapon si Francis kay iyan ang gibuhat kay tungod kay wala man sila ingon nga instrument. O ilang himuan niya pamaagi nga naitingog no ingon ato nga krat mo di ba mana. O mo to siya ang bungo o percussion bali. Part sa usa ka sa percussion, bungo o bongo ba na. Mo na siya kay mo na gamiton sa mga reggae bali. Grabe kaparaan kayo. Kay lisod kay nga part bali na karon nga ka Francis bali nga siya pa'y nagbis mukalit pag kablit dito out of tune ba di ka makakontra di ka makakon sa kumpas bali ba iyang pag tukdok ato kung makuan di ba mura siya magpanaga na siya nga mutuktok na ba siya ato o grabe kalisod to nga part tunod bahin sa ang char bali ang kachar sa iyang keyboard bali nga tingog bali sa iyang keyboard atong nakuan nga ang sa original bali ato ang tingog sa keyboard medyo ay kanang sa church gali nga kuan nga tune gali murag pang wedding o murag pang patay gali o pang horror nga tingog o dapat ingon ato man sa original ang iya hatagan pug ni lain nga ariglo kay ang kang char murag walay vibrato ang iyang kuan ba walay vibrato bali ang tingog sa iyang organ bali o sa iyang kuan ato nga tune bali o sa iyang organ makaana ako nga himuan gid nila ariglo kada na ay ilang i-cover himuan gid nila so kung bahin pod kang chin pod okay kayo basta ingon ani nga makanta ha basta asin Tagalog o mga sampagita ini para ni kachin gyud nga mga tingog so baka kuan ko sa iyang pag gitara gani ha grabe ka nindot kayo pag sugod pa lang nindot kay paminawon basta reggae kablit lang sa gitara di ba oo kablit lang so magakuan ko sa iyang pag adlib gani ha pag adlib gani sa kuan tong kuan iyang nakuha ang tingog sa first nga adlib gali ang sa first ng adlib niya nakuha niya ang iyang pag-skill bali o pag-iskala ato nga kuan o pagsipra nakuha niya ang iyang mga kuan pagpanapoy o pagpang kuan ato pagpang kuan sa kwerdas bali o kuha kay niya sunod ang ako lang natanawan katong sa ikaduha bali nga kuan lahos na pa human gali o nga adlib bali dapat siya man to kung sa original pa to gitara na ang mag-adlib ato pero ilang himugag na pug ariglo karon grabe kadagan kay ariglo nga ilang gibuhat ani nga kanta ang sa katong last bali nga part bali nga adlib bali dapat ang musod ato sa kung sa original pa gitara ra man gyud kitoy sa mga kamot ganaana ra bali to pero ilang gihatagag ariglo ang ilang gipa-adlib ay hanilahos mo ang kuan ang organ bali si Char bali ang nagkuan pero tunga sila ni Chin nagtunga sila bali naagya pa adlib siya
saka lahos human si Chin bali o sa iyang gitara. O di ba? Tong nakuan o makakuan ta ba kay grabe gid basta mo bahin sa pag-cover gid di gid maingog ilag ni sundugon tanan. Naa gid sila originality. Na sila paan ba kanang ilang trademark bali nga na trademark nga basta maingnaani nga kanta. Okay kay na sa ila kay ato mahibaw-an nga adi ni sa asin Franz rhythm ni, di ba? Okay. Basta mga ariglo nga mga kuan, uyok yung mga ariglo. Usapod mahibaw-an pagid nato ang ilang blending, di ba? Ato makita nga ang blending tulo ka buok. So samantalang sa kuan isara nagkanta. Si Lolita ba carbon bali ang nikanta bali ato. Pero ara ka nindot kang ila. Kaya tulo ka tingog. Ubos si Char. Sunod, ubos si Francis, si Char taas. Normal si kuan, soprano ra bali si kuan, si Chin. O di ba? Grabe ka nindot kayo. Makaayong grabe yung hatag ug ariglo. Basta sila mo cover good. O makuan po ta kang dudes pud bali. Kaan aw kang dudes nag-drum si dudes. Enjoy lang kaayo dito sa likod. So magkaana ko, lisod man pud kaayo kung ang percussion bali o ang bunggo nga gigamit ni Francis bali nga lata. Di ba? Lata studies ba to o sa fruit salad? Balik-balik do pero magkagawa lang ko mamuot ko ba nga magtanaw ba nga grabe maparaan kayo sila. O kang bahay kang dudes akong ginahuna lisod man po kayo nga si dudes may mutugtog ato kay ang beat gid sa kuan ang beat ato nga ani nga kanta maintain lang ang kuan sa drums lisod kayong mutuktok sa atong kuan nga hinamuton man na kamot man bali ang pagkakanta di ba inana man ang pagtuktok ato matong gipanghimuan ang pamaagi si kuan kay kuwangan man sila dapat si Mamlin bali ang nitugtog dapat ato mamingot para maapin. Diba kuwangan man sila di si Francis na lang pignikuan. Grabe ka lisod kay nga part lagi makaingon ko nga kini nga video ka Francis gini. Ka Francis gini nga highlighted para kang Francis. Hinungod aw kuan kani ka Francis kay ngano lisod kay ang ing gibuhat karon. Lisod kay ang gibuhat ni Francis karon. Nagbis pa, mutok-tok pa atong bunggo bali o sa percussion bali. Di ba? Grabe ka lisod kayo. Sa inyo kasulti sa atong video karon, i-comment niyo. Comment sa atong comment section. O sa mga bag-o nga nagkita sa atong video karon, nya giganahan ka, nya wa pa ka naka-subscribe. Subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakitaan eh. Okay? Paki-follow na lang po sa akong Facebook. Kaya ang ubang nga mga video ato pong i-upload dito sa atong Facebook. Nasa description ang link. Kung gusto ninyo nga ma-direct na muna sa akong Facebook, click lang to ninyo. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.